Good morning kanatong tanan. Mga igsoon, kung kita usa ka tawo nga adunay kapansanan o adunay defekto sa atong pagkatao, ma-physical man o ma-mental, pananglitan na tao ta nga usa ka buta, usa ka bungol, usa ka bakol, bungi o unsa man nga kapansanan nga naa kanato, dili gayud sayon, di ba, no? O kini nga mga tawo nga adunay diferensya sa ilang pagkatao, murag matawag din nato sila nga mga less privileged in the society, no? Mao na nga daghan ka nato ana ang kulang sa pagtagad ngadto kanila, no? Mao na nga kung atong unahon-naon, kung ang atong physical nga pagkatao walay diferensya, maswerte ta, no? Maswerte ta kung gipakatao ta nining maong kalibutan nga walay depekto, walay kapansanan. Mao na nga angay kitang magpasalamat sa Dios. Mga igsoon sa itong ebanghelyo karon, siguro usa gayud dako nga kalipay ang nabati sa usa ka tawo nga bungol ug amang, nga sa dugay ng panahon dili makadungog ug dili makasulti, nakadungog na tungod kay giayo siya ni Hesus. Mao na nga dako gayud siguro ang iyang pasalamat ngadto kang Hesus nga naayo na siya, no? Pag-ingon pa lang ni Hesus, ifata, no? Ifata, nga sa ato pa maabli ka. Diha naabli ang iyang dalunggan ug nakadungog ang maong tao ug nakasulti na siya. Mga igsoon kita nga walay makapansanan, nga dili mga bungol o dili mga buta, sa akong gingon kaninyo, magpasalamat kita sa Ginoo kay maayo ug nindot ang atong pagdungog ug makasulti tag maayo. Mao na nga kon kita makakita nining mga tao nga adunay kapansanan, usahay manggod murag ato lang silang biay-biayo, no? Nga dili nato sila biay-biayon, tamayon o yaga-yagaan. Hinuon ato silang kaluy-an ug hatagan, hinuon nato og maayong pagtagad. Kay hunahuna-on ragod nato kung kita pa ang nasa ilang dapit, no? Lisod baya. Sa usa sa mga sulat ni San Pablo, siya nagpahimangno sa mga tao nga kita kuno nga mga nagtuo kang Hesukristo, ayohon ug angayon daw nato ang pagtagad sa mga tao. May kapansanan man o wala, madato, mapobre, kinahanglan angay ang atong pagtagad kanila, no? Kay kun ang ato daw pagtagad may pabor-pabor, mas gitagad nato ang uban tungod kay sila anaa sa mayong kahimtang, adunay nindot nga estado sa kinabuhi, wala nato tagda ang mga may kapansanan o katong mga uyamot. Ingon ni San Pablo, nakasala daw kita sa Ginoo diha sa atong pagpihig-pihig ug paghukom kanila. So mao kini ang giingon ni San Pablo, no? Mao nga nindot nato pangutan-on ang atong kagalingon karon, kanus aman ako nagpihig-pihig diha sa akong pagtagad ngadto sa uban. Kung ako mutagad sa usa ka tawo, mamili ba ko sa akong paghatagdon? Pero mao lagi na usahay ana kanato ang
batasan nga kita mamili sa pagkatagdon nga tao, no? O kita gipahinumduman sa atong nga pagbasa karon nga kun ang Dios wala magpihig-pihig diha sa iyang pagtagad og pagmahal kanato bisan pag unsa nato ka mga makasasala. Kita usab unta dili mamili sa atong pagtagad sa uban, labi na sa mga uyamot o mga kabus. Mao na nga diha sa atong kaugalingon kay kini ang atong ebanghelyo naghisgot man labi na kanang pagong maabli, no, ipata sama sa usa ka bungol nga adunay naabli diha sa iyang kaugalingon. Diha pulunta sa atong tagsa-tagsa ka kaugalingon kung mao man ni ang nakasarado, no, usa sa atong ison kanang pagpihig-pihig, kung mao man ni ang medyo nakasarado diha sa atong kaugalingon, aduna untay ipata nga maabli o maabli diha sa atong kaugalingon. So daghan pang mga nakasarado sa atong kaugalingon, mga igsoon nga angay natong pamalandungan. Unsa man ang pangayon natong grasya sa Dios nga unta kini maabli, no, maabli dili makasarado aron kita kahimutan sa atong Ginoo, labi na kung diya sa atong kaugalingon atong gibuhat, atong gibag-o, atong giusob unsa man tong mga nakasarado nga angay maabli sa atong kaugalingon.